Ako'y lata din ikon. Uy, naibata. At iko na kuning nga mamalitay kog bakal. Pero di ay. Impas ni mataaron. Tirada ron ba? Pangwartahan ba? Kita na siguro kog bakal no para mapangwartahan na ako. Pangbugas ba? Pangbugas. Kaya kung kwarta diri kulang ni pampalit sa kasakong bugas ni. Kay gamay ra po kayo tunga sa ako ra kung paliton. Bakal ron or mga nilatawa nga peligyan ako sa junk shop. Ngita sa sako be. Kung asay sako yung masudlan ba. Tundoy mo na oh. Ibot-ibot pagsagbot ang kaguhang duulon be. Uy! Uy! Ibot-ibot malagi kag sagbot lagi na lagi yung sa may tirada na mo da. Hinduan ako ba? Kitab na lang ako gabi kay para sa araw. Araw? Ano sa araw diri day? Ang katapusan lagi. Ah, katapusan? Ano ka kwarta siguro na? Hindi ka kwatang piyansa hari ka na ipa-premyo ni. Ay, premium din na day. Ismail lang mo champion na sa araw. Ah, di na kwarta ba eh? Iwaya ka na ba? Nagbutan ako tanom og mga lugot mo re. Kaya asan na ka man to day? Kita ang takong pangwartahan ba kay? Kita ang takong bakal? Ano naman bakal? Baligya diyang siya ba? Dagan, kay kwarta rin. Dako, may kwarta ng bakal ba ya? Dako kay kilo, tag-dusi na magurong kilo ang bakal ron. Data. Dako jud kan kilong bakal ron. Ngita ko rin kuhan ba eh? Kanang sako ba? Basig na yung sako diri kay mangita lagi ko bakal ron. Sa ako. Sako diri ha? Gabi ra may nadre. Ya, sa may tirada ni mo daron. Pre. Iuno ni mo na, di na pwede mo apil ala bay. Yan pwede sugdan naman gud ako god. Wala nila yung bakante nga area diri nga kanang matamnan pud nako kay para makapil ko championship. Wala na. Nanang ko'y patante. Nanang itagyan eh. Ano tagiya sayang ano, dakuag premium na 10,000. O, tungaon lagi po sa gatos katawa po, ng Gismel. Dako dak. 100 ka tao dai mo magtunga diha na dai premium na. O, budaog, lagi po. Daw pud lagi nagana niyo magtunga na gamay lagi menyuhan na dai. Kumalang, mga tagpebandre lang isa. May lagi 500 lagi ni pagmakal lang ta. Sabay ka sa kawa. Suluplight pang kwartahan ning bakal bay. Siguro pa. So, prepayaan nga kay panihinluan ba? Noon kay naka grupo man mo di ba? Grupo Grupo nila. man lagi live kay matinga sila nga nawara ka kalit dire niya. Makal na ka. Yan eh, kasi matingal na ba? Makal mo na, naglibot. Gani, yan ay premium na. Pero ako ni ba mamakal siguro. Ngita jugog. Ngita jud kag bahal. Tangita lang ko skillet ba ni mga lata-lata mga. Mamunit ka, mamunit lang. Punit lang ba kay maipon na ako dalo na ako. Jab. Nya, naman. Sige, Kaya ka. dira ko eh. Ako sa nahinluan po. Dilo na naman mangita po kog sako lagi sudlan ako kuan ako. Ya, una na ako. Iya, sige bay, dira ko bay. Sige. Ukip to yung entrada bay. Mamakal. Ito kwarta ba, suplight pa jud. Pero dira ko, sayang po kung 10,000 akong biyaan. Ala siya dito. Basta wala sako na ron bay. Uy, dara. Sakto, saktuha. Uy, dai sako diri. Pas, makapangita siguro. Uy, mga lata ni diri. Uy. Sa mga lata diri bakal bay mingong diri. Dito sa unahan di. Init ra ba kayo? Asta mga lata diri bay. Terus tinggal aku diri, tinggal aku diri. Ako'y lata din ikon. Uy, naibata. Iko na kuning nga mamalitay kog bakal. Pero di ay. Impas ni mataaron. Wala tayo mo dong. Kuan sa mga kukol na sa likod. Sige dong, dili na ko paabot. Ulat to na ta ka diri. Impas kinang lata ng rondong. Dagit di ko na ron. Ay, kuha lang din ikon. Sige dong, wala ko dia.
Ha, malata naman dong. Ito, Kol. Sulod. Tagan ka to. Dagan kaya, Kol. Gawa na to. Na, Kol. Mga na mong lata dong. Oh, mura na, Kol. Dito to ta. Kol, dito takal, kaya ron di ko ni matikasan. Kol, dire lang ta, Kol. Dire. Oh, di na. Yan po na ko mong lata ha. Kamay, lagi mong lata yung mudaghan. Kol, dagan mo na ganiya, Kol. Basig mo gikuhaan. Kuhaan ng Japon. Mauro gini mong lata, gamay ra kayo. Kasi pagtuon mo sukat tikasan. Tikasan yung magnaw, asama ni mong timbangan. Wala ko timbangan dala dong, pero ako rin ang estimate to ng imong lata, ng pila ni. Binuang nga nangyabay, bantay lang karon. Nya, Kol, pila mo na. Piso ra gini mo ang lata ni bro, piso ra gini kay gamay ra kay lata ni may. Piso ra ni. Okay na ha. Buwa nga sa piso, ay. Dagan man to akong lata. Nya dong, ato sa ka dong. Sige, Kol, salamat. Sige, salamat dong. Maramaan dyan ang bata ba? Bata ra ka? Marama imong ang nainkwentro. Uga imong lata oy. Antos kus may tinaharon di mo palit sa ko. Lah. Wala lagi kong pitaka. Patay. Isuray mong gihatag sa kuha, pero yung taka na nasa kuha. Ano pa, di kwarta. Magaling kang kupal ka.